Use code PANDA100 and get 100 pesos off. Tastes good.
pagkiasa na sa langit kita liang dadinon. Kaya doon ang pagbalik ni Jesus, ang magtanggalan ng mga pag-antos, ang kaluwasan atong mangkon kung kita kaya doon ang pagbalik ni Jesus, ang tanggalan ng mga pag-antos, ang kaluwasan atong mangkon kung kita mga tinumanon. Isugi sa tao nga siya, tua sa langit, layo apan. Nahibalong sa kasing-kasing, kinahanglan sa atong paglakaw. Padayon ang talang, kay naa siya natanaw. Nagatimay na siya, si Jesus, kung taon-taon higala siya, nagkauban ng kaharian, pagkitsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, makikuban nato. Niya kita sa mga pag-antos o pagabulong sa kasubo. Nakasayod siya sa ligid ng kalna siya, nagauna sa mga dalanta. Lakaw tanawa naman siya kay ikaw, di atiman niya. Naa siya, si Jesus, punta-punta higala siya,
na hindi pa ginawa. Mga kamaturan daling ka, matahong na kinaiya sa lubong ka. Kay si Jesus ang sulungan ka. Ang pagkabalik kayo, gusto ang ibinoo, gusto ang pag-ibig panahon, ang pati ay napakaroon. Ang pagkabalik kayo, gusto ang ibinoo, ang bakon, tinawin kayo, ang pinaya, kung bago mo, ang pinaya.
Diyos sa iyang buhay.
Gising, work, uwi. Silag! Pure Foods! Paulit-ulit man ang araw, paulit-ulit mong kasasabikan ang Pure Foods Pinoy favorites. Tuot dinam ng goodness, expertly flavored, tenderific sa sarap. Pure Foods Pinoy favorites. Sa gugma ni Kristo, kahibulungan, gayud ang Ginoo, ang sala ng
iyang gipasaylo sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya. Ang saad niya, may ganting madawata. Ang saad niya, may ganting madawata. Okay, maayong buntag mga higala, among mga suki o pinalangga ang ating paminaw dinhi sa tulumanon. Kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw ug miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay. Mubalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og mobukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita. Okay, mag-ampo ta mga higala atong ngayon si Brother John Michael sa opening prayer. Ato ko itong mga ulo lang sa pag-ampo. Gamhanan nga Diyos nga naka sa tronos kitasaan sa mga langit. Dako mo kalipay papasalamat Ginoo nining matahom nga kabuntagon imong gihatag kanamo nining unang adlaw sa semana. Hinaot na ikaw magapanalangin kanamo samtang kami magapaminaw na usab sa imong mga pulong. Labi na ang mga katawhan karon nga nagapaminaw sa nagkalanlain nga mga lugar, ikaw magapanalangin usab. Daghang salamat sa imong kaayo, kining tanan na mo isalig itugyan sa ngalan ni Jesus sa manluwas. Amen. Okay, maayong buntag no sa tanan. Kutob sa naminaw karon naglantaw sa ato nga FB, sa atong live. Mga followers nato sa ato nga programa, ato nga gina-welcome nining sayos kabuntagon sa adlaw Domingo. Pwede mo kapadangat og mga mensahe mga higala. So mga higala na ito makiksunan din sa Visayas, Luzon ug sa Mindanao, kutob sa naglantaw karon, amo kamo nga gina-welcome. Pwede mo makaparticipate higala karon taod-taod sa pangutana nga ato pagatubagon. Paminawan yung ayo aron makahimo mo sa pag-contribute mga higala kung unsay mga dugang niyong tubag na inyong padangat usab nga gusto mga higala nga nagpadangat sa pangutana dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So duhami diri sa studio karon kami si Brother John Michael Cinco. Tungod kay si Brother John dito, tuaron siya sa Mandawi, no? Tuas Mandawi siya. So namoy mga mensahe, pwedeng mo text mo diretso sa akong number mga higala, pwede diri sa comment section ato. Okay, ato na ning sugdan pagtagad, pagbasa ning mga pipila ka mga mensaheng ato nakita sa screen, kay mabasa sa tas pangutana nga ato nga entertainon. Okay, niya si Brother Jake sa Sumalinog, sa Dumaguete City. Salamat sa paglab ug pagpray, Brother Jakes. O niya po, Sister Vina Kustan Kamay, De La Cruz Kustan Kamay. May buntag ni Sister Vina diha sa Compostela. Ingon sa rin, good morning na usab ninyo diha iya. O God bless sa tanan. So God bless also Sister Vina. O niya po si Sister Belinda Lohira Tirana. Salamat po sa paglab ug pagpray.
O niya, di pag-mensahe si Sister Vina. Shout out ko sa tanang mga kaigsunan diha sa Antipolo SDA Church o sa akong ayaan nga si Mama Wing o sa tanan nako nga mga igagaw diha. Salamat tiya. Okay. May buntag ni Sister Vina. Naminaw ron sila si dito mga igagaw niyo, mga De La Cruz, no? Diya sa Daang Lungsod, Medellin. Kanya niya po si Brother Freddy Filicano, maayong buntag, Badlibi, o sa makaigsunan nga nagsunod sa programa sa kini ang Maayong Balita o live watching ko diri sa Balod, San Fernando, Cebu, o nag-live watching usab ang akong asawa si Chris Filicano o ang ako anak si Mary Rose Filicano diha sa Lawis Housing, San Remigio, Cebu. O niya sad si Brother Mike Rivera to ani sa Naga View Academy. So may buntag ni Brother Mike, ingon siya ni maayong pagpamati sa tanan. God bless. So God bless also Brother Mike. O niya ato ni lantaw ni gala sa ato nga messenger kay ni asay mga mensahe uban nga ipadangat din ang uban ni mag-pray, mag-love, o niya mag-like, ato ning tagdon sila. Okay, ni si ato nakita si Sister Tita Pidida Alcoino. O niya po si Sister Phoebe Pasyol. Kiguban sa nato niya po si Brother Cesar Ilgira sa Gihulngan City. Niya, thank you also Sir Matthew Anderson for always following our program. Thank you. God bless you. Niya po si Sister Elpidia Coro sa Matagoblete. Good morning, Badlibi. Parang ikaw rang usa. Duha mi diri, Sister. Kami si Brother John Michael Cinco. Okay niya po si Henley Ibo. Gikan po ni Stuburan. Niya sad si Gige, no? Or Gige. Gimari Kalapuan. Niya po si Ma'am Lisel Pelayo Baldosa sa Singapore. So good morning ni mo, Ma'am. Niya po si ato po nakita din si Brother Rupino Moreno. Good morning Bro Lib o Bro John. Thanks sa pagsant. God bless. So good morning ni mo Brother Rupino. Niya po si Brother Jumar Coles Gabaton. Okay, ato ning lantawon makadiyot higala din sa ato nga monitor, ato ning tagdon kini ato mahigala din nga nag-send og heart, ang uban nag-like sa programa. Okay niya si Brother Mike Rivera, Ronaldo V. Bragat, Nathaniel Familara, Chini Doktora Langgido 5, Belinda Lohira Tirana, Alma Mahait, Ariel Kababan, Joan Del Sarul, Nova Jen Estrada Ihara, Eddie Tero, Levites Bersero, Elpidia Curo, Ronaldo Baronda Likay-Likay Senior, Ayan Kevin Dorotan, Vladimir Bragas. Nya dirita sa mga nag-like di si Sir Matthew Anderson, Gavino Deheto, o niya po si Brother John Inot Quaison, Freddy Pelicano, o si Sister Vina Kamay. So, as of this time, muna ato mga nakita higala, nga makigala niya. Dito magdugay, maato ta sa Brother John Michael na siguro siya hatod po na kanyang mga pangumusta. Okay, daghang salamat Brother Libby. Maayong buntag kanatong tanan mga kagilaan ug mga kaigsuonan. Welcome nining atong programa. Kini ang Maayong Balita. Unya atong pasalamatan ang Ginoo tungod sa kaayo na usab ngayong gihatag dinhi kanato, nakahimo na usab ta sa pag buhat nining iyang buluhaton mga igsoon. So maayong buntag kanatong tanan dinha sa Antipolo, Medellin, sa Baybay, atong mga kaigsuonan dinha, labi na atong pamilya. Ang akong pinakagwapang asawa nagatan-aw karon sa atoang Facebook Live. Mamasayod ang akong mga ginikanan si Mama Belen o si Papa Randy karon nga nagapaminaw kauban sa akong igagaw.
o ang atong apuhan din ha si Lolo Rudy, lima-lima nga kauban sa iya nga kapikas kinabuhi nga nagapaminaw usab sa ato nga programa niini nga kabuntagon ug sa tanang mga kaigsunan din ha sa ato nga Medellin Church. Hinaot nga malipayon mo no, sa inyong pagpaminaw niini nga kabuntagon. Ang panahon ako ibalik din ha kanimo brother. Okay, daghang salamat Brother John Michael. Ni ato di pasalamatan atong mga kaigsunan ug kagalaan karon nga nagamit pod og mga sound system nga naglanog-lanog sa nakalanlay mga dapit. May buntag di Brother Eric Sinoides Mabuli. Iya ginang paranugon iya nga sound system niya si Brother Nelson Bersero Sab. Niya na pod si Brother Annie Priscilias, mga lanog na ilang mga sound system ug uban pang mga dapit nga di nagamit ang sound system sa tuyo ug tumong parang madunggan silang masilingan ang mga pulong sa Ginoo. So dili ta magdugay mga higala ato ning tan-aw no. Ang pangutana mo ni pangutana Brother John, Brad, sa episodo 15 pagkahimo ni Kristo nga tao iya nagitapos o gibungkag ang kasuguan. So wala na Brad. Mani pangutana karon na sentro sa episodo 15. Pagkahimo daw ni Kristo nga ingon din nga pagkahimo ni Kristo nga tao iyang gitapos o gibungkag ang kasuguan. Ingon siya din so wala na Brad. Buot pasabot wala na po kasugo kay mao man ni atong gi sunod-sunod pila na kagabi nato nga programa sunod-sunod nga naghisgot og kasuguan daghang mga follow up nga mga pangutana. So atong gipasulabatan sab kining pangutana nga nasintro sa episode 15. May relasyon po ni sa mga pangutana nga atong gitubag kay naghisgot yapon kasuguan. So unang mutubag na kaninyo inyong mabati si Brother John Michael o niya ako ning pagatapuson mahigala. Okay, daghang salamat Brother Libby. So daghang salamat usab sa ato nga mga nagapaminaw nini nga tong tulumanon kini ang maayong balita labi na sa ato ang texter karon nga nagpadangat sa iyang mensahe mahitungod nining teksto nga iyang gipadala usab dinhi sa makita sa Efeso 2:15 nga nagingon pinaagi sa iyang pagkahimog tao iyang gibungkag ang balaod nga mao ang mga kasuguan o mga kalagdaan aron mabuhat niya ang usa ka bag-ong tawo gikan sa duruha pinaagi sa paghiusa kanila uban sa iyang kaugalingon sa ingon ni ana magahimo sa kadaitan. So kini nga teksto mga igsoon no kung imong sabto na mao nga teksto no, matod pa sa ato nga texter nga wala na kunoy balaod tungod kay ang sugo sa Ginoo no sa iyang pagkatao nawala na no tungod niini nga teksto. Pero kung imong sabton mga igsoon ang nawala nga sugo mao ang mga halad nga sinunog kaniadto no kay wala na may halad kay tungod ang kinalasang halad dinhi sa kalibutan mao man si Kristo. Mao nang nawala nga sugo mga igsoon ug ang mga tradisyon kaniadto sa mga Hudiyo no mo'y nawala dili ang kasuguan nga gisgutan dinha sa napulo ka sugo. Atong hinumduman kanunay mga kaigsuonan nga ang kasuguan gibuhat ni sa Ginoo aron nga makahatag kanato og maayo no nga kita magkinabuhi ta nga maayo kay mao ni gitawag og moral law mga igsuon mo na nga maghatag ni kanato og kaayuhan. Gani mga kaigsuonan kung imong basahon ang balang kasulatan no imong makita din nga ang kasuguan kana maghatag kini og kaayuhan dinhi kanato. Tanawa mga igsoon atong pamalandungan dinhi sa Mateo 5:17 mismo sa Ginoong Hesus nagsulti niini. Nagingon siya, ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta. Ako mianhi dili sa pagbungkag kun dili sa pagtuman niini. Timan ni mga igsuon, mismo sa Ginoong Hesus mo ay nagsulti nini nga ang iyang pag-anhi, ang iyang pagpagkatao nining kalibutan na dili mao ang pagbungkag sa kasuguan ni sa mga propeta. No meaning mga igsuon kadtong karaan pa nga sugo gikan pa kang Moises nga gihatag mga igsuon didto sa bukid sa Sinai, gihatag sa Ginoo pinaagi sa duha ka papan nga bato.
hangtod nini mga tungura mga igsuon wala gibungkag sa Ginoo. Gani is 18 mga igsuon nagingon siya, kay sa pagka tinuod sultihan ko kamo nga samtang magalungtad pa ang langit ug ang yuta walay pagasayloan sa kasuguan, bisan usa na lang kakudlit o usa na lang katulpok niini hangtod ang tanan matuman. Timan mga igsuon na nagsulti dinhi sa 18 nga samtang naglungtad pa ang langit ug yuta, no, walay pagasayloan bisan usa na lang katuldok or usa ka kudlit mga igsuon. Mao na nga atong timan-an kadunay mga kaigalaan ug mga kaigsuonan nga kining Efeso 2:15, no, wa ni naghatag og authority nga dili na tumalon ang sugo mga igsuon nga mao ang moralo nga gitudlo sa balaang nga kasulatan. Kini nga kasuguan nga gisulti or balaod nga gibungkag mga igsuon mao ni ang mga kalagdaan nga hinimo og tao mga igsuon, kalagdaan nga iya, no, sa mga Hudiyo kaniadto nga giwagtang na ni Kristo sa diha nga siya nagpakatao. Gani mga igsuon, si Kristo sa diha nga siya natao dinhi sa kalibutan, sumala sa Mateo 5 nga wala niya bungkaga ang mga kasuguan, gani ang mga sulat sa mga propeta kundili iya nooning ginatuman mga igsuon. Unya iya panggi padayon sa 18, iya panggi hatagan og kaligunan mga igsoon na samtang maglungtad pa ang langit ug ang yuta, magpabilin, no, ang ang pulong sa Ginoo mga igsoon. Walay mabungkag o ang kasuguan bisag usa na lang kakudlit or usa na lang katulpok. Mao na mga igsoon, kini manggong kasuguan nga gisgutan sa balang kasulatan mga igsoon. Kung atong tan-awon, no, nay mga tao nga di jud ganahan mutuman sa sugo. Matud pa nila nga lisod kuno tumanon ang sugo. Pero atong timan-an kanunay mga igsuon nga pinaagi sa kasuguan ang tao na himo nga matarong sa pagkinabuhi ngano man kay duna may tamdan mga kailgalaan og mga kaigsuonan. Kung atong basahon mga igsuon dinhi sa libro sa Ecclesiastes, no, 12:13 nga ang tibuok nga katungdanan sa tao mao ang pagtuman sa kasuguan. No, timanan nato nga ang tao di ay dunay katungdanan. Unya mao ang pagtuman sa kasuguan mga igsuon. Apan ato timanan usab mga kaigsuonan nga ang paglapas sa sugo, mao kana ang sala mga igsuon, ang sala pinaagi sa paglapas sa sugo. Mao na nga kung atong lapas-lapason mga igsuon kung dili nato tumanon ang kabubuton sa Ginoo, no, mao na nga mahimo nga mabuhat na to ang mga dili maayo mga kaigsuonan. Gani mga kagalaan ug mga kaigsuonan. Mismo si Ginoong Hesus, no, nagawali may tungod sa kasuguan. Unya, moingon ta nga sa pagkatao ni Kristo nawala na ang kasuguan. Wala mga igsuon kundili iya gani ning gipalig-on, unya iya pagayod nga ginagamit kanunay mga kaigsuonan, no, kung imong tan-awon sa balaang kasulatan dinha sa Mateo 16 mga igsuon, tanawa ang usa ka senaryo sa Biblia nga giwali ni Ginoong Hesus ang sugo mga kaigsuonan. Nagingon dinhi sa 16 sa Mateo 19:16, og tanawa miduol kaniya ang usa ka tawo nga nag-ingon, magtutudlo unsa bay maayong buhaton ko aron magapanag-iya ako sa kinabuhi nga dayon. 17 nagningon, kaniya mitubag siya nga nag-ingon, nganong mangutana man ikaw kanako mahitungod sa maayo? Ana ay usa lamang nga maayo. Kung gusto kang mosulod sa kinabuhi, bantay ang mga sugo. 18 kaniya nangutana siya, hain man niini? Og si Jesus mitubag, ayaw pagbuno, ayaw pagpatay, ayaw pagsaksig bakak, tumahod ka sa imong amahan o inahan, og higugmaa ang imong silingan sama sa imong kaugalingon. Tanawa ra igsoon, mismo si Ginoong Hesus gani nagawali mahitungod sa balaod mga igsoon. Kay kining balaod mga igsoon maghatag ni kanato og maayo nga pamatasan. Mao na nga mismo si Ginoong Hesus sa diha nga ang batanong dato nangutana, unsa may akong kinahanglanon Ginoo aron nga makapanag-iya ako sa kinabuhing dayon? Nitubag si Ginoong Hesus ningon siya nga, duna lamay usa, tumana ang akong sugo, bantayi ang akong sugo. Mao na mga igsoon nga mismo si Ginoong Hesus nag-ingon, bantayi ang mga sugo. Unya nangutana ang bata ang dato nga,
unsa mang sugo unya kini nga mga sugo mga igsuon naa sa napulo sa sugo. Mao na nga ang mga kadaghanan mga igsuon naghunahuna nga ang sugo nawala na. Ang sugo moingon sila nga gibahin na sa duha. Apan hinumduman na to mga igsuon nga kanang pagbahin sa duha naghisgot na may tungod sa paghigugma sa atong Dios o paghigugma sa imong silingan sa imong isikataw. Pero unsao man imong paghigugma kung dili ka mobalik sa karaan mga igsuon or sa original nga giya nga gihatag sa Ginoo kanatong tanan. Mao na nga atong hinumduman kanunay mga kagilaan ug mga kaigsuonan nga ang Ginoo nagtudlo mahitungod gihapon sa kasuguan nga ipadayon kini hangtod karon mga igsuon tungod kay kini maghatag kanato og maayo nga pamatasan mga igsuon og maayo nga kinaiya. Mao na nga gitudloan ta niini aron nga kita mahatagan mga kaigsuonan og giya. Mabitaw na mga kaigsuonan dinha sa 2 Timoteo 3:16 nagsulti ang Ginoo nga ang tibok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Mo na nga pinaagi sa pulong Ginoo langkob dinha ang iyang kasuguan magtudlo kanato unya magmatuto ug magmatarong kanato mga igsoon. Nag-ingon dinhi aron ang mga tawo sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Magtudlo kanato sa maayong buluhaton mga igsoon. Mo na atong timan-an kanunay nga ang kaning kasuguan wala ni giwala mga igsoon. Kay kung giwala pa ni igsoon tanawa ra ng mga tao nga walay sugo mga igsoon nga ginasunod. Diba ang pinaka-issue karon sa ato ang lugar no dinhi sa Pilipinas kanang pagpangawat no tungod kay wala nagitudlo mga igsoon kay moingon ang uban nga wala nay sugo. Mao na nga ang tao karon sayon-sayonon na lang pagpangawat mga igsoon. Unya kung imong tanaw ng mga balita sayon-sayonon lang ang pagpatay sa tao, sayon-sayonon lang ang pagdaog-daog no ang pagpangawat ang bisag unsa nga mga bati nga buluhaton mga igsoon sayon na lang kay buhaton sa tao tungod kay nasulod sa tao mga igsoon nga wala nay kasuguan. Timan mga igsoon nga ang sugo sa Ginoo balaan magtudlo kanato sa maayo nga mga butang aron nga kita magkinabuhi nga sinangkapan sa mga maayo nga buluhaton mga igsoon. Mo na timan-an nato mga kaigsuonan kay musulti tag nawala na ang sugo mga igsoon. Mo na mga panahon nga musupak gyud ta no kung unsay kabubuton sa Ginoo. Mo na panahon na pod nga di na to kanang higugmaon ang Ginoo tungod kay wala namang kunoy sugo. Sa pagpadayon mga igsoon dinhi sa gisulat no sa ato ang Biblia nagsulti usab sa Ginoong Hesus nga sa diha nga siya ni anhi sa kalibutan wala niya bungkaga ang kasuguan kundili iya noong ginatuman. Gani mga igsoon iyang gitudlo kanato tanan nga kanang atong hinumduman nga ang pagtuman no mao ang kabubuton. Unya atong hinumduman kanunay mga igsoon nga iyang gitukod no ang ikaduha aron nga kanang timan-an nato aron nga kitang tanan maka sunod kaniya mga igsoon. Dinhi sa Hebreano 10:9 ato sa 10 mga igsoon nagingon siya may dugang sa pag-ingon tan-awa ako mianhis pagtuman sa imong kabubuton. Ang nahuna iyang gibungkag aron ang ikaduha iyang pagatukuron sa Jis ug pinaagi sa maong kabubuton kita nangahinlo gikan sa sala pinaagis makausa ra og dayon nga paghalad sa lawas ni Jesucristo. Mo na itong timan-an mga igsoon nga ang iyang gibungkag mga igsoon mao ang paghalad no aron nga matukod ang usa nga mao ang pagluwas kanato o paghinlo kanato gikan sa mga sala. Timan-i mga igsoon nga ang Efeso 3:15 wala naghatag og authority nga ato nang bungkagon ang kasuguan og dili na nato tumanon mga igsoon. Gani mismo Ginoong Hesus nagsulti nga mintras naglungtad pa ang langit ug ang yuta magpabilin mga igsoon ang kasuguan bisan usa ka kudlit o tudlok walay pagasayloan hangtod nga ang tanan matuman mga igsoon. So daghang salamat sa inyo nga pagpaminaw alang sa dugang nga tubag niini nga kabuntagon mga igsoon. Akong ibalik ang panahon dinha kang
Brother Libby. Brother Libby? Okay, digan salamat, Brother John Michael. So, thank you. Niya, ato ning lantawon makadiot higala. Ato nakita si, okay, ato ning tanawon. Okay, niyas Brother Ronilo Itang, maayong buntag kaninyo, Brother John Michael o Kuya Libby o maayong buntag usab sa mga kaigsunan na minaw o sa mga nag-view karon ining programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo Itang. Okay, moadto na ta mga higala sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat dinhi sa ato nga programa. So kabudiya higala og naamoy mga tampo no, mga dugang tubag. So makahimo mo sa pagsendere kay ato nang pagabasahon ang inyong mga mensahe nga ipadangat dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato ning okay, niapod si Sir Nathaniel Pamilara. So thank you sir sa pagpakiguban. Sir Alma Mahait, si Freitets, okay. Ato na ta mga higalas paghatag og dugang tubag no sa pangutana. Ang pangutana nagsintro diha sa nakasulat sa Episodo 2 bersikulo 15. Ang pangutana, pagkahimo ni Hesukristo nga tao, iya nang gitapos o gibungkag ang kasuguan. So, wala na Brad. Okay. Kung mao'y gipasabot, wala na tuod. Pero, ang pangutana, kanang Episodo 15, unsa may ipasabot ana, unsa kasuguan na. Kay, o ang napulo kasugo, ang imong ipasabot niya na, hibaluan na to nga si Ginusos na ingon siya sa Mateo 5:17, nagingon siya nga, ayaw ka mo pagunahuna nga mianhi ako aron sa pagbungkag sa kasuguan. Ako mianhi dili sa pagbungkag kundi sa pagtuma niini. So, kini imo ning tanawon kay ang Biblia baya wala magkasumpaki mga higala. Wala nagsinumbagay ang gipasabot diya sa Biblia. Ang unahuna oras tao magkasumpaki mga higala. Kay kung 10 commandments ang imong ginahuna nga gihibungkag sa Episodo 15, magkasumpaki sa giingon ni Kristo nga wa niya bungkaga ang kasuguan, hinunua iyang gituman ang kasuguan mga higala. So wa bungkaga niya gituman. Pangutana, aron masayra nato imong susihon ang Biblia. Unsang kasuguana ang wa bungkaga ni Kristo o unsa pong kasuguana ang gibungkag ni Kristo. Diha niya na masabtan nimo mga higala. Masabtan nato kung unsang kasuguana ang gibungkag o ang wala bungkaga. So unsa man ikaha og pananglitan ang napulo kasugo ang gibungkag sa Episodo 15 gitapos na. Sa ato pa o kinakaron magsimbatag Dios o kinakaron nga di ta motahod sa ginikanan kay naamlas na po kasugo nga tahuron mo. Sa ato pa di nasala kung makapatay ta kay gitapos na god. Di nasala ang makapanapaw, di nasala ang makapangawat, di nasala kung magpasipala tas ngalan sa Dios. Kung na po na kasugo ang gipasabot Episodo 15. Pero hangtod karon higala, ang pagsimbag Dios gikondenar ginas Biblia. Gisgutan sa Pinaduyag 21 bersikulo 8. Ang nagsimbag Dios ang iyang bahin paghiadto sa linaw nga kalayog asupre gamong ikaduhang kamatayon. Gisaaran nga laglagon imperno ang sangkuan
Unya diri ka sa unang Korinto 6:9 og 10 sa maayong balita ang Biblia, ang nagsimbag Dios kawatan, tulisan, mananapaw, unya gingon pusinan, og ang tanan nga mananapason sa balaod, dili makasulod siginan sa langit. Unsa po ning balaura? Gipasabot nga ang tawag di mutuman, di makasulod sa langit. Ang Ten Commandments na, kay gisgutan magani diha ang bersikulo ha, kawatan, tulisan, mananapaw, nagabuhat o madautan, di makasulod sa langit. Tanang malapason sa di makasulod sa langit. Manang imon tunan og ayong Biblia, susihon nimo naabay kasuguan nga gitapos na o gibungkag na. Higala kon imong studihan og ayo. Dunay gisgutan sa dunay mga nagkalain-laing klase sa mga kasuguan. Ang gitawag una og moral ang isa gitawag pod og ceremonial law. Unsa man ni ang gitawag og moral law? Nya unsa man ni ang ceremonial law? Ay naman siya gitawag og dietary law. Pero kay duha kadagkong kasuguan, moral og ceremonial, ato ning susihon mahigala aron mahibaw-an nato kung asa nining duha ang gitapos na, ang giwagtang na ni Kristo. Gitapos o gibungkag ni Kristo sa pagkahimo niyang tao. Kay imposible man nga ang moral law, kining gitawag og moral law, kanang word nga moral, mayong pamatasa na. Subot ipasabot, balaod sa maayong pamatasan. Ikaduha katong ceremonial law, mga balaod to sa ilang seremonyas sa mga Hudiyo nga ilang ginahimo dito sa ilang sanktuaryo. Nga kung basahon na gudo, na ay mga nagkalain nilang balaod na sila gitawag og civil law ang mga Hudiyo. Ang meaning din these were laws which regulated a multitude of things which had to do with the operation of Israel. They had to do with health, sanitation, disease, crime, court procedure, etc. These are not binding today as a civil obligation, although many of the basic principles still apply. Maning civil law, balaod silang paggoberno. Naiuban nga gi-apply hantod karon. Nag-isgot ng mga maing panglawas. Anya operasyon sa panggoberno sa Israel. Anya nag-isgot og court law nila, crime, disease, mga procedures, ugaban pa. Muna silang balaod civil sa panggoberno. Nya kining ceremonial law, ang kahalugan mo ning matod pa rin these were the sanctuary laws which governed the religious services of Israel and sacrificial of animal offering, which pointed forward to the Messiah. So nagisgot ni ang ceremonial law, mo ni balaod dito sa sanktuaryo nga nag-govern kini silang relihiyoso nga mga serbisyo dito sa ilang simbahan sa una sa Israel o sa mga mananap nga masakripisyo halad alang sa mga sala. Nga kining mga halad alang sa sala nagtudlo kini sa unahan sa pag-abot sa Mesiyas. So ang katong mga mananap kay ilang gihalad sa una nagtudlo to sa sakripisyo ni Kristo nga mao ang Mesiyas mahigala. So mani gihatag kahalugan sa ceremonial law. So maghalad ang usa ka tawo og mananap, karnero, kanding ba? Nga imbis ang maong tawo maoy mamatay kay ang bayad sa sala kamatayon man, pinaagis siyang paghalad og mga mananap. Imbis siya mo'y mamatay, ang namatay higala ang imong gihalad. Pero before nimo ihalad, imong ikumpisal ang sala
ibabaw sa sa imong halad ng mong kanding karniro o may kinabuhi nga mananap atong subay sa giya yatas Ginoo. So tapos masugid mo sa ito, patio nimo ang karniro or kanding. So motoy bayad sa imong mga sala nga imong ginulsulan. Ang karniro nga inosente maoy namatay. Kaya ang bayad sa sala kamatayon man. Pero kini siyang sakripisyo sa atong gibasa ingon din nga which pointed forward sa pag-antos sa Mesiyas didto sa cross. Nagtudo ni sunahan. Mahitungod kang Kristo. Nga naman, si Kristo mo ning gitawag og Mesiyas sigala. O kaya word Kristo, Mesiyas man na, Iso Kristo. Nga maong Mesiyas, nga iyang pag-antos dito sa cross sa Kalbaryo. Ang kadtong manap, nagsimbolo kang Kristo. Mahinungdan sa Juan 1:29, nag-ingon si San Juan, nagwali siya, tanawa ang kordero sa Dios or karnero sa Dios magakuha sa sala sa kalibutan. So siya to ang gisimboluhan sa mga halad sa mga Israelita sa ng panahon kadtong mga karnero mahigala. O kadto siya ato nisgutan karon nga natapos to sa cross. Alita sa Moralo, this is the 10 Commandments. Ang Moralo di ay balaod sa mga pamatasan, mao kini ang napulo kasugo nga gisulat sa Exodo 20:3 ngadto sa 17. Anya ingon nga this law was proclaimed on Mount Sinai, written by God on tables of stone and preserved by Israel as the universal law for man. Universal law for man. Klaro ha? Ato nabasa diri ang moral law, mauni ang napulo kasugo nga gisulat makita sa Exodo 20:3-17. Kini nga balaod giproklamar sa Dios dito sa bukid sa Sinai o gisulat sa Dios dito sa duha ka papan nga bato o gipreserve kini sa Israel ingon nga kini maoy balaod sa tanan nga mga tao. Universal law for men. Para sa tanan di ay ng balaora. Kanang gitawag 10 Commandments. So muna gitawag moral law mga higala. Balaod moral. Balaod sa maayong pamatasan. Karon arita sa kalainan nining moral law na pulo kasugo o ang ceremonial law. Ang kasuguan nga giwagtang ni Kristo mahigala. Kinsa may nagsulat nini nga kasuguan? Sa Deuteronomio 31:24 ngadto sa 29. Atong basaw na sa Deuteronomio 31 versikulo 24 o 9. Akong basahon. Okay, nira. Ato nakita ni ang nakasulat sa libro sa Deuteronomio 31:24 o versikulo 9. Okay. Og nahitabo sa pagkahuman ni Moises pagsulat sa mga pulong niini nga kasuguan sa usa ka basahon hangtod kini nahuman. Okay, ang 9, naguni ang 9. O gisulat ni Moises kini nga kasuguan o gihatag niya sa mga saserdote, mga anak ni Levi nga nagdala sa arka sa tugon ni Jehova o sa tanan nga mga ansyano sa Israel. So ato nakita din higala, si Moises nagsulat og kasuguan. O si Moises nagsulat og kasuguan, gisulat niya sa basahon
mga handwritten mga higala, ordinances, o niya iya kining gihatag ngadto sa mga anak ni Levi. Aron mabasa nila ang lagda o buhaton, angay buhaton, samtang sila mag-atiman dito sa sanktuaryo. Gitawag ng seremonyalo, balaod seremonyas. Ang nagsuwat si Moises. Dito gisuwat sa papan nga bato, o niya tapos gihatag ngadto kang sa mga anak ni Levi. Pero arikas na pulo kasugo kaning gitawag moralo. Sa Exodo 31:18, ang Dios Gud mo'y nagsulat ni ini. Paminawa, kung basaw na, Exodo Kapitulo 31, versikulo 18. Kaya ato man nakita nga si Moses nagsulat og kasuguan, gisuwat niya dos basahon nga linukot. Mga instruction sa nga buhaton dito sa sanktuaryo. So klaro nga ceremonial to. O niya, tapos niya nagisuwat niya, gihatag niya sa mga anak ni Levi. Arita sa napulo kasugo. O gihatag niya kang Moises. So napulo kasugo, dito gihatag kang Moises. Pero si Moises nang imong kasuguan, gihatag niya ngadto kang sa mga anak ni Levi. Pero ang napulo kasugo gisuwat sa Ginoo, ngadto niya gihatag kang Moises. O gihatag niya kang Moises sa diha nga nakahuman na siya sa pagpakisulti kaniya sa bukid sa Sinai. Ang duruha ka papan sa pagpamatuod, mga papan nga bato nga gisulatan sa tudlo sa Dios. Ang Dios maoy nagsuwat, o niya diin niya gisuwat ang napo kasugo sa duha ka mga lapad nga bato. O niya atong gibasang kahulugan sa moralog ganiha, universal law for man. Universal sa tapat tibok kalibutan. Balaod ni sa mga tao sa tibok kalibutan nga gihatag sa Dios ingon nga giya. Ya, tanaw na to ang jurisdiction nga balaod. Sa Salmo 100, atong tanawon. 105, versikulo 7. Ang Biblia nagsulti din nga matod pa ni Salmista David. Paminawa, kung basaw na, 105, versikulo 7. Kung unsay jurisdiction kinutuban kisay patumanon. Siya nga atong Ginoo, mao ang atong Dios, ang iyang mga sugo alang sa tibuok nga kalibutan. Muni ang napo kasugo, ang mga sugo sa Dios alang sa tibuok nga kalibutan. Samtang ang seremonyalo, balaod to, agisuwat ni Moises para nga giya sa mga saserdote silang paghimuon dito sa sanktuaryo. Diin lakip niya na ang paghalad, sila mo assist. O niya sila sad mo perform na sa mga halad paghimuon sila. Mga halad ng mga karniro nga ilang paghimuon ihalad para sa sala sa mga katawan sa Israel. Pero ang napulo kasugo na isgutan to ganiha ay universal law for man. Ato nang tan-awon ang mga pamahayag, mga higala sa mga scholar may tungod sa moral o sa ceremonial law. Ato tanaw ang mga pamahayag sa mga scholar, mga tao nga maalamon, ilang gitagaan o kalainan ang ilang gisaysay kung unsay kalainan sa moral law o sa ceremonial law. Kung basaw na, okay. Niya atong tanaw ni. Gikan ni sa mga nagkalilain nga mga scholar, mga higala. Okay. Matod pa ni John Wesley, usa po ni ka founder sa gitawag og Methodist Church. Ingon sa dinyo, the moral law contained in the Ten Commandments, enforced by the prophets, Christ did not take away. It was not the design of his coming to revoke any part of this.
This is a law which never can be broken. Klaro na. The moral law stands on an entirely different foundation of the ceremonial law, which was only designed a temporary restraint upon the disobedient and stiff-necked people where there was from the beginning of the world. So, nindot kining pahayag na yung sa din nga, ang moral law, ang sulod ani mao ang napulo kasugo. Nga gisugo kini ngadtos mga propeta. Si Kristo wala nagwagtang ani. Wala nagwagtang ani. Mani pamatuog ni John Wesley. Og dili design sa iyang pag-anhi nga dunay usa niini nga iyang bungkagon. Dunay usa nga iyang iribok, wag tangon. Wa di ay may pamatuod niya. Ingon ni nga this law which never can be broken. Kining balaura di gyud mausab. Muralo guna. Kay ang tawag di mutuman anang muralo. Mahog siya way batasan kay balaod man na sa maayong pamatasan. Alimang ka naas na po kasugot, tahuron mo ang imon amahan o ang imong inahan. Kung wa kay tao sinikaran, wa kay batasan. Nang balaod na sa muralo, matod pa ni John Wesley, ingon siya din nga, kini nga balaod, dili gayod kini mausab. Klaro na. Ingon ni nga, ang muralo, ang napo kasugo, ingon ni nga, lahi og pundasyon kaysa ceremonial law. Nga kini ceremonial law, gidesign kini, temporaryo lang kini. Temporaryo na. Para na sa mga taong gahig, masinupakon o gahig ulo. Sukad pasundas kalibutan. Kaya ang ceremonial law, mao man ay solusyon. Paagi, solusyon. Aron mapasaylo ang sala sa Israelita sa unang panahon. Gi-require sila ni adto mahalad bananap. Aron tubson ang ilang kamatayon, pinaagis kamatayon sa usa ka karnero. So karon mo ni gingod kalainan ni Pagudo. Atong i-continue basa. Every part of this moral law must remain in the force upon all mankind and in all ages. Tiyaw mo na pagkaligon ng pahayag ni John Wesley, matagbahin nining napulo kasugo or balaw sa patasan, magpabilin kini nga isugo sa tanang mga tao o sa tanang mga katuigan. Sada pa, way pagkatapos kining balaod sa may pamatasan. Iyon na ito nabasa nga kung kining balaora remain in the force na kini pursa magpabilin hangtod sa way katapusan, hangtod sa tanang katuigan na ani pursang ipatuman ngadto sa tanang mga tao nga naman kay balaod sa may pamatasan. Kanya di pag ito basahon, the ceremonial law delivered by Moses to the children of Israel. Ang moral law daw, ang ceremonial law kuno mato pa rin gihatag ni Moses ngadto sa mga anak sa Israel. Nga ang sod niini maong mga ordinansa and the services of the temple, mga guidelines ba nga ilang buhaton sa ilang pagserbisyo dito sa templo. Kanya ingon isunahan our Lord indeed did come to destroy. Tiyaw mo na, ang atong Ginoo nagtapos og mianhi siya, iya kining gibungkag to dissolve, giwagtang niya and utterly abolish, gi-abolish this Ginoo. Klaro na pahayag sa scholar, mga scholar, ang gibungkag, ang giwagtang, ang gipahunong, ang gi-abolish, dili ang napulo kasugo, kundili ang ceremonial law, mga higala.
Di pa ito basahon, ari po ta kang Martin Luther sa protestante ni. Ego din nga, sa iyang Shorter Catechism sa 1834, niya ay question and answer sa catechism. Question, are we under obligation to keep the moral law? Na ilalong batas pagbantay sa napulo kasugo? Ang answer niya, yes, because it is founded on the nature of God and cannot be changed. Manitubag po niya siyang katisismo. Ilalong batas sa pagtuman sa napulo kasugo? Siya, oo. Tungod kay kini natukod sa kinaya sa Dios, dili gayud kini mausab. O niya, ato ba tayo sunahan? Are we under obligation to keep the ceremonial law of the Diyos? Kita na ilawang bata sa pagtuman sa ceremonial nga balaod sa mga Hudyo? O niya, unsa may payag sunahan? Ang answer man no. The ordinances which it enjoined were only types and shadows of Christ, and when they were fulfilled by his death, the ceremonial law was abolished because it was no longer necessary. Yan, klaro kayo. Ilalong batas magbantay sa ceremonial law, itong mga balaod sa paghalad, ingon din nga dili na. Kay ingon din kadto type lang, tipo lang to. Landong lang to katong mamanap nga mapaghalad, seremonyal law. Landong lang to kang Kristo. Og sa diha nga kini iyang gituman, pinaagi siyang kamatayon dito sa cross. Ang ceremonial law was abolished because it was no longer necessary. Di na kinahanglanon. Kanos agi abolish, kanos agi wagtang, kanos agi bungkag kadtong balaora, sa diha nga si Kristo gikalansang sa krus sa Kalbaryo. Munang gisgutan sa Episodos 15, sa pagkahimo niyang tao, iyang gibungkag, gitapos niya ang kasuguan. O niya, unsang kasuguan na nga gitapos, dili ang napulo kasugo. Ang gitapos sigala, mao ang ceremonial law, balaod seremonyas, mga higala, katong mga balaod sa mga paghalad o mga mananap. Maotoy gitapos. Okay. Karon, ato ning lantawon sunan pagyud. Di pagyud, atong dugangan pagyud. Arita sa Presbyterian nga relihiyon, unsa may ilang pamahayag? Kini atong basahon no. Sa libro nga Confession of Faith sa page 43 and 45. Matod pa din sa Presbyterian. The moral law is of universal and perpetual obligation. Ang moral law nga mong napo kasugo, universal gani, tibok kalibutan na. Og hingpit ni nga obligasyon buhaton sa tao. Tiyaw mo na. Ato nabasa din nga universal. Ang ubad mingungo nga sa Israel na, watay labot na. Sa Israel lang kuno, way labot. Pero ato nabasa, matupas Presbyterian, universal and perpetual obligation sa tanan. Kanya, yung sunan din it must now therefore be confounded. The ceremonial law was abolished under the New Testament dispensation. Unsa day gi-abolish, giwagtang matod pa sa Presbyterian, ang ceremonial law, balaod sa mga paghalad, dili ang napulo kasugo mga higala. So, klaro, og tinaw kaayo. O niya, di pa ito basahon. Atong tanahon. Matod pa sa atong mabasa, pahayag po ni sa Baptist mga higala. Nagisgot ang Baptist by tungod sa 10 Commandments. Where is the moral law?
summarily comprehended. Diin man kuno ang napo kasugo nga gisumari nga ato masabtan. Mato pa din ato ni gikutlo gikan sa The Baptist Catechism sa page 9. Ingon din nga the moral law is summarily comprehended in the Ten Commandments. Ang moral law gisumari kini masabtan nga morning na po kasugo. What doth sunod pangutana. What doth the preface of the Ten Commandments teach us? Answer. The preface of the Ten Commandments teacheth us that because God is the Lord and our God and Redeemer, therefore we are bound to keep all His commandments. Mano, pahayag sa Baptist Catechism sa page 9, therefore we are bound to keep all His commandments. Katuning mga moral law, mga higala. O niya, sa Baptist Church Manual, sa Article 12, mo ni mabasa, we believe that the law of God, or moral law, is the eternal and unchangeable role of His moral government. O, ligon if matuod sa Baptist Manual, atong gituhuan nga ang balaod sa Dios, ang balaod sa may pamatasan na pulo kasugo, eternal, o sa may eternal, way katapusan, and unchangeable, dili yun mausab nga role sa iyang moral nga panggobyerno sa Ginoo. Di mausab. Munang aton tarungon mga higala og sabot ang nakasulat sa Biblia. Aron di ta masipyat. Kay pagkabasa nimo sa Efeso 2:15, pagkahimo ni Kristong tao gibungkag kasuguan, o niya di na ka moingon ka, di na tumano na po kasugo. Okay ra magpatay, okay ra magsimbag Dios, okay ra magpasipalas Dios, okay ra mabuhat og bisan unsa daoton si tao. Di na ta kasaa sa Ginoo. Pero until na mga higala, ang pagsimbag Dios sa gisaaran nga sa pinadiyag 21:8, laglagon siyempre nung masimbag Dios. Until now, sala at tubangan sa Dios ang pagpatay sa isig katao, kaya naas na po kasugo, di ka magpatay. Until now, makasala tas Ginoo kung nangawat kaya naamasugos Ginoo, di ka mangawat. So wala mabungkag higala, ang gitapos, gipahayag sa mga scholar, dili ang napulo kasugo, kundili kadtong mga ceremonial law, mga balaod sa mga paghalad, naghihimo sa mga Israelita sa unang panahon. Neba yun, ato paning palapdan yung ayo. Neba yung pamahayag higala sa, okay, ato ning tanawon sunahan, dinhi sa OCS Wallace the Baptist Believe sa page 80-34, copyright by the Sunday School Board of the Southern Baptist Convention. Pamahayag din matod pa. Nayo din this law of God is holy, as Himself holy. Ang balaod kuno sa Ginoo, katong Ten Commandments, yung is holy, as He Himself holy. Balaan ang mga sugo, ingon nga ang Dios sa iyang kaugalingon, balaan. Ingon po yun na din nga, it is a universal law. The law of God is just and cannot be unjust. Its justice is universal. It is more than just. It is gracious. It results welfare in happiness and blessedness. It is more than negative, prohibiting wrongdoing. It is more than positive, requiring right doing. It is linked with His great compassionate love. The law of God is full of love of God. Pagkanindot pagkasulti higala. Ang balaod sa Dios balaan, ingon nga ang Dios balaan. O kini universal,
sa tibok kalibutan ni eksakto to atong gibasa ganiya. Salmo 105 bersikulo 7. Ang iyang mga sugo alang sa tibok kalibutan, universal. Ang balaod sa Dios dili ni mahimong unjust, dili mahimong kanang sayop ba. Ingon ni nga its justice is universal. Ang iyang kaangayan universal. O nagipahit pagdisunahan nga matod pa din nga prohibiting wrongdoing. Ang 10 Commandments Ginoo prohibiting nagdili kini sa pagbuhat og sayop, nagdili sa pagbuhat og daotan, prohibiting wrongdoing. O nagisunahan din nga nagtudlo kini kato, requiring kini sa matagos nato sa right doing. Nag-require nato ang napo kasugo sa pagbuhat og mga insaktong buluhaton. O niingon ni nga ang mga sugo sa Dios, the law of God is full of love of God. Puno kana sa gugma ngadto sa Dios. Kay sa unang Juan 5:3 sa atong mabasa, ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios mao kini, gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon ang iyang mga sugo. So full of love mga higala. Ug ang ilhanan sa tao nga tinuod na higugma sa Dios, kadtong tao nga mituman sa iyang mga sugo. So daghan kaayo nga mga pamay, di pagidaghan kaayo nga mga pagpamatuod mga higala sa mga scholar mahitungod sa moral o sa ceremonial law. Siguro, nasabtan na nato og unsay kalainan sa moral o ceremonial law. Pag-ingon sa nabasa nato, pagkahimo ni Kristong tao, iyang gibungkag ang makasuguan, dili na ang napo kasugo ang gibungkag. Sa ato nasayran, ang ceremonial law, balaod sa mga paghalad, kadtong gisuwat ni Moises sa usa ka basahong linukot o gihatag niya sa mga anak sa Israel tapos gisuwat, ingon nga kini maoy naghatag og instruksyon sa mga saserdote kung unsay ilang buhaton sa ilang pag-atiman didto sa templo or sa sanktuaryo mga higala. O niya mga paghalad o mamanap, mao kini gihimo nga solusyon sa usa ka taong nakasala, kay ang bayad sa sala kamatayon man. Imbis ang tao mo'y mamatay, masilutan sa kamatayon tungod kay siya ang nagpakasala. Pinaagi sa mong halad nga karniro or kanding. Tapos na mo'y kumpisal ang imong mga sala o sa imong gihalad. Patyon nimo ang imong karnirong gihalad. Ang dugo o laon o gisabli dito sa kortina sa sanktuaryo. O niya ang mananap nga imong gipatay, ihalad kato. Gitubos ang imong mga sala, pinaagi sa kamatayon sa usa ka mananap. Kining karnirong inosente, nagtanaw kung naglantaw sinan, siyado lang ni sa kamatayon ni Kristo dito sa krus sa Kalbaryo. Nga sa kang Kristo na, siya maoy karniro nga di na ta magsubli-subli og halad. Si Kristo ang karniro nga nagsakripisyo, nagpakamatay dito sa krus sa Kalbaryo, nga maghatag og paglaom nato nga mga makasala og mapasaylo ang ato masala pinaagi sa gibuhat ni Ginosos dito sa krus sa Kalbaryo mahigala. So klaro og tin-aw nga ang gisgutan sa Episodos 15 dili ang napulo kasugo kundili ang mga ang gitawag og ceremonial law. Okay, kung imong tanawon higala ang Nehemias ang 2 Kronikas 35:12 naghisgot nga nasuwat ni adtong gibuhat ni Moises nga kasuguan, gisulat dito sa linukot nga basahon.
sa Nehemias G32 ug 33, halad nga kalanon, halad nga sinunog, mga adlaw ipapahulay na mga ipapahulay kay kada pista nila higala silang pagsaulog. Wa sila trabaho, holiday nila na, mga ipapahulay nila na. Pero lahi ng ikaapat nga sugo sa po ka sugo nga specific adlaw nga pahulay nga mutungha kada semana, kada ikapitong adlaw semana adang pahulay. Pero naay mga ipapahulay nga nabutang ni adtong basahon ni Moises nga ang gisuwat sa ilang pagsaulog sila mga pista sa una, ilan ang gitawag sad og igpapahulay. So mutungha lang po na kada panahon sa ilang pagsaulog sa pista. Okay, unsa pa yun? Nagisgot og bagong bulan, mga pista o mga pagtabon sa sala. Muna mabasa sa Nehemias G32 nga 33. O niya unsa bay mga pitsa sa ilang pagsaulog niya na mataw na tog seremonyalo ilang makapistahan. Diin atol sa mga pista na ilan ang gitawag og mga igpapahulay. O kaniya, tagaanta mo giya higala. Dini sa Levitico 23, versikulo 5. Sa unang bulan sa kalendaryo sa mga Hudyo, gitaw nagbulan sa Abib or pwede tawag bulan sa Nisan. Pitsa 14 sa first month sa mga Hudyo. Ilan ang sa ulugon ng adlaw, gitawag nila nag Passover Fest. Pasko, kanang Passover, pagsaylo. Nahitabo na kadtong pagdayog gawas sa mga Israelites gikan sa Ehipto nga giingnan si Ginoo si Moses pagpatay mo kaniro ug ang dugo ibadlis dias babag sinyong pultahan. Kay karong gabi musuroy ang manulunda ug ang bisan kinsang panimalay nga way makita ang dugo diya siyang pultahan. Musulod ang manulunda ug ang bisan kinsa nga panganay sulod sa panimalay ug bisan siya mga hayop, mga matay. Muna gitawag og Passover. Kay naay dugo makita sa pultahan, mo Passover, mo saylo ang manulunda. Mag-search nitong panimalay nga way dugo sa kanirong makita. Ilan ang gisaulog kay nahitabo man to nga bulan sa Nisan or Abib, pitsa 14. Pagkaugmaan na sa ilan ang pagsugod pagpanaw, ang ilang pagkaon tinapay nga way patubo. Pitsa 15, 7 ka adlaw na nila pod pagsaulog. Ilan sa ulogon? 7 ka adlaw ang ilang kaunon tinapay nga way libadura. Gitawag dahil nag pista sa tinapay nga way patubo. Way patubo. Sukad sa pitsa 15 hangtod sa pitsa 21 kay 7 man na kaadlaw. So, gitawag nagpista. O niya, pilimirog yung adlaw sa ilang pagsaulog ang pista kay 7 na kaadlaw. Pilimirong adlaw, maghimo silang balaang pagkatigom. O niya, igpapahulay na ng adlaw. O niya, pag abot po si kapitong adlaw, pitsa 21, lain na po nilang pagsaulog. Ilan ang ilhon nga maghimo silang balaang pagkatigom. O niya, wa po sa trabaho, igpapahulay po na nila. O niya, gikan na maghihap na po kag 50 ka adlaw. Pag abot 50 ka adlaw, gitawag nilang Pentecostes. Buti pa sabot, adlaw sa pagtabon sa sala. Gitawag nag-Pentecostes mahigala. Kanang adlaw sa Pentecost. Adlaw sa Pentecostes. Dili pagtabon sala, no? Okay, 50 ka adlaw. Human sa pagsaulog sa tinapay nga way libadura. O niya, ni pagyod. Pagka ikapitong buwan mga higala, pitsa 1, gitawag na ilang bulan sa Tisri sa mga Hudyo. Pitsa 1, gitawag nila na og pista sa paghuyop sa trumpita. Ang tuyo niya na, huypon ang trumpita ng adlaw, sa trabaho, igpapahulay nila ng adlaw. Ang tuyo nga nung budyogon ang trumpita, aron pahibawon ang publiko, nga napo kaadlaw, gikan ng adlaw, moabot ang pinakasulimni nga pagsaulog nila.
nga mao ang Atonement Day, adlaw sa pagtabon sa sala, mga higala. Anang unang adlaw, pitsa 1 sa bulan Tisri, igpapahulay na pala nila. Muna nasuot ito sa basaw ni Moises, mga igpapahulay. Dili ang ika-4 na sugo, sa po kasugo, ang ika-7 adlaw, mga igpapahulay sa pista na suwat dito. Ano yun, unsa pag yun, mga higala? Pagkaabot sa pitsa 10, adlaw sa pagtabon sa sala, nga ang labawng saserdote musulod na niya ng panahon na dito sa the most holy place. Kunya human sa pitsa 10, pagkapit sa 15 ana, lahi na po na pagsaulog. Ilan ang pagsaulog sa pitsa 15 higala? Ipapahulay na nila. Gitawag po na nagpista sa tabernakulo o pista sa harvest. 8 na kaadlaw, pitsa 15, ang ikawaw, pitsa 22. Unang adlaw, ana, sila pagsalog, pitsa 15. Ipapahulay nila, may balance na pagkatigom. O sa pagka-pitsa 22, ikawawang adlaw, ipapahulay na sab na ila. Mutungha lang, kausas o sa katuig mga higala, kanang mga igpapahulay sa mga pista. O mauna siya, ang mga kasuguan, nga nalangkob niyang maipapahulay sa mga pista, ang gitapos, gibungkag ni Kristo sa pagkahimo niyang tao, mga higala. Dili ang napo kasugo. O ang mga ipapahulay nga naapil pagkabungkag, gipahunong, dili pod ang ika-7 adlaw ipahulay. Nga naman, kay nag-ingon si Ginosos, Mateo 5:7, samtang magalungtad pang langit ug yuta, hantos 18, siya walay pagasayloan sa kasuguan. So naam na si kapat nga sugo, di pwedeng sayloan. O sa Tito, o sa Santiago 2G, sa natong mabasa diha, ang maglapas o sa kasugo, gikan sa balaod, samara nga gilapas ni ang tanan. So di pwede. So wa na apil ang igpapahulay dito sa pagtapos ni Kristo, pagbungkag dito sa cross sa Kalbaryo. Ang mga igpapahulay tos pista, maoy na apil dito. Ang kasuguan seremonyal, maoy na bungkag natapos. O sa pagkatapos, si Kristo higala, maunay atong halad, alang sa atong masala. Munang human si Kristo ikalansang sa cross, dili na to pwede itong kasuguan na. Kay kung magdadagya po ang karniro simbahan, imo ikupisal imo sa os karniro, nagpasabot lang na mahigala, nga wa nimo tuhui si Ginosos. Wa kay pagtuo niya. O wa kay pagtuo sa iyang paghalad siyang kaugalingon dito sa cross. Wa kay pagtuo siyang gihimo dito sa cross sa Kalbaryo. Mao na nga pinagis imong mabuhat, imong gipakita imong pagtuog dili, pero wa na ka nag-celebrate adto adtong makasuguan na higala. Nagpasabot nga mituo ka kang Kristo, gidawat nimo ang mga gipanghimo ni Kristo para nato makasala dito sa krus sa Kalbaryo. So dinhi nagisgot sa dinhi nga ang kanang mga halara, mga seremonyalo, mo nang gisgutan sa Colosas 2:6-7 mga higala 14. Gilansang sa cross o gitapos na ni Kristo. Muna atong basa sa Galatia 3:10 mga higala, nagisgot diya nga matinunglo na ang tao nga mutuman ni ayang sugua. Pero suwa pa tumatapos, matinunglo pod ang tao nga dili mutuman. Suwa pa to tapusa. Kay mo man solusyon, simbolo nga gipasalot sala. So matinunglo ang tao sa unang panahon sa patutapusa kung ang tao dili mutuman ato. Pero human kini gitapos ni Kristo, pinagi siyang kamatay ito sa cross, mag-celebrate gihapon ang tao. Matinunglo siya. Nga naman, kay nagpakita lang ang iyang gibuhat, wa niya tuhui si Kristo nga nagpakamatay dito sa Kalbaryo, dito sa cross sa Kalbaryo. Managingon sa Galatia 3:10 o sa Galatia 5:4, ang tao naputol
diha kang Kristog nahulog sa grasya. Kung ang tao higala nagtuman gihapon itong mga paghalad ug mananap ngadto sa simbahan mga higala. So wa na to. So nagpasabot nga ang moral law, ang napo kasugo, mao ni nagpadayon mahigala. Mao ni nagpadayon kay nagtudlo kini og maayong pamatasan. Mao bitay hinungdan nga nag-ingon sa unang Juan 3:4, ang pagpakasala mao ang paglapas sa sugo. Kung sa sugo kanang sugo makasala kag imong supakon, sama nang di ka magpatay. Sala man na. Ang naas na po kasugo, imo nang supakon, kasata na. O niya, nag-ingon si Sanawan, ang pagpakasala mao'y paglapas sa sugo. O nagdigit ta mo undang pagpakasa, mo nag-ingon sa versikulo 8, kadtong nagpadayon sa pagpakasala, paglapas sa sugo, iya sa yawa, kay ang yawa, nagpakasala man, sukad pa sa sinugdan. Iya siyawa mahigala. So, wa may isa nato nga naghando mahimo siya siyawa. Ang atong gihandom gusto mo kitang mayas Ginoo. Atong buhaton, mundang ta pagpakasala. Undang ta pagkasala. O niya, ampo tas Ginoo. Kung maglisod tagtuman, ampo ta niya. Ginoo, tabangi ko. Gusto kong mutuman, musunod nimo. Mutuman ko sa imong sugo. Tabangi ko nga makahimo ko sa pagsunod niini. Sa diha nga mga itagtabang sigon higala, ang Dios maghatag natong kusog. Aron ta makahimo sa pagtuman siya mga sugo kay wa niya bungkaga. Mabito na mabasa nato sa pinadayag 14 versikulo 12. Ani-ani ini ang agda alang sa pagkamainantuson sa mabalaan. Sila na nagbantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuohan ni Jesus. Ang Biblia nagsulti higala, ang mga taong balaan, nagunsa na sila, nagbantay sa mga sugo sa Dios og sa tinuohan ni Jesus. Kay ang tinuohan ni Jesus, ang mga taong ni ana, nagbantay sa mga sugo, mga higala. So kung naakos pundok ni Buntaga nga nagtudlo sa pagsupak sa mga sugos Ginoo, hinahinay na tahigala adto sa mga tao nga nagtudlo sa pagkamatinumanon sa sugo. Sa unang Timoteo 6:14, nag-ingon si San Pablo, ako magatugon kanimo nga imong pagabantayan ang mga sugo nga mahigawas kini sa mga pagsaway hangtod sa pagtungha ni Ginoong Kristo. Ang tugon ni San Pablo, siya, ako magtugon kanimo, bantay ang sugo hangtod sa pagtungha ni Ginoong Kristo. Munang atong sabton og ayo Biblia, gitambagan tang ipatuman, nga naman kay kundi ta magmatinumanon higala. Delikado sa adlaw sa paghukom si Ginoo, ang tao hukman sumala siyang nabuhat. Sumala sa nakasulat sa kasuguan. Diha ta makita malinapason batag dili. Usa naglisod tagtuman sugos Ginoo, ampo sa Ginoo. Higugmaa siya. Nga naman, kay kung gihigugma nimo ang Dios, di ka maglisod pagtuman. Kana ingon ang unang Juan 5:3, ang ilhanan nga gihigugma nato ang Dios, mao kini, gituman nato ang iyang mga sugo og dili lisod tumanon iyang mga sugo. Sayon tumanon ang sugos Ginoo. Kana kung nahigugma tas Ginoo. Lisod ta pagtuman siyang sugo kung wa ta nahigugmas Ginoo. Ang tinuod na kailas Ginoo, ang unang Juan 2:4, nagiyon ang pong sa Ginoo. Siya nga nagaingon, nakaila ako sa Dios. Apan wala magbantay sa iyang mga sugo, kining mga tawhana, bakakon og wala kanila ang kamatuoran. So, delikado kaayo. Ang mga sugos Dios, mao ni di ay mahimong sukdanan
sa pag-ila ni adtong nagwalig, bakakon ba siya di? Kay usa ka tawo nagwali, nakailag Dios, nagwali Ginoo. Pero wa nagtudlo sa pagkamatunumanon sa balaod sa Ginoo nga moral. Ingon ang Biblia, bakakon ka ng tawhana o wala kaniyang kamatuoran. O kay bakakon, kinsa mayang amahan sa Juan 8:44, ang yawa mao'y amahan sa tanang pagkabakakon. Sumahimo di ay tang anak sa yawa, nagwali ta, nakailatag Diyos, pero wa ta nagtuman subos Ginoo. Bakakon ko, o niya, anak ko si yawa. Niya unsa may gisaad si Ginoo sa taong bakakon. Pinadayag 21, versikulo 8. Alang sa tanang bakakon, ang ilang bahin, mao ang paghiadto sila og kalayo ka sopre, nga mao ang ikaduhang kamatayon. So nining buntaga, ang ato lang ipahinumdom nga diha sa Episodos 15, dili na po kasugo, seremonial nang gitapos gibungkag ni Kristo. Dili ang napo kasugo, nga naman napo kasugo, magpadayon kini sa walay katapusan. So hinaot pa nga ato nasabtan, o ginaot pa nga kitang tanan makabaton o gugma sa pagsunod o pagkamatinumanon sa giingon sa Ginoo Dios iyang mga pulong, aron nga sa iyang pag-anhining kalibutana daghan kitang magahugyaw, magasinggit. Salamat nga may abot na ang Dios nga atong gipaabot sulod sa dugay ng panahon. Okay, sa dili pahingpit tapuson atong tulumanon, mahigala niya ang atong team song. Okay, magampot ha. Amahan namon kita sa mga langit. Daghang salamat o Dios sa imong mga pulong, mga kasayuran ang napaminawan. Tuguti nga kadto magpabilin sa panumduman, magagiya ka namon tanan paingon diha kanimo. Naghangyo kami nga matagusan namo nga naminaw ning panahon na. Tabangan mo kami nga imo kami giyahan nga makakaton kami sa paghigugma diha nimo. Aron dili kami maglison sa pagtuman sa imong makasuguan. Daghang salamat nga ikaw maminaw sa pagampo, amo kining gisalig madawat sa ngalan sa Kristo nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon, sa kini ang maayong balita o kining tanan, ang mga suki o mga pinalanggan ti paminaw. Sa ngalan sa ni Brother John Dihito, Pastor Joel Tarana, kini inyong mahigala. Brother John Michael Cinco, kinusab si Brother Libby Claves Mingon. Daghang salamat o mayong Domingo sa buntag kanatong tanan. Ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo. Ang sala nako iyang gipasaylo.